May taog suwa. No? Dagan gay lang mga suwa. Kumot. Alright. Dami ini sa salasa. Pagiging ng kalamansi. Suwa. Fresh and the farm. Ulan na sad. Ulan. Salamat sa snack. Jesus. Ulan raka. Kita karon biyahe. Ulan rana. Sus. Change sa turn kay basa gini karon ng mananap pane. Dayo para ba to bilya na po sapat pa. Malit bob. Ulan man. Ulan siya ulan. Kahit ulan-ulan lang sa yama. Jesus. Sabi Jesus. Good boy. Good job. Dracula smile. Ulan pagod siya. Right, ulan ako karon